permi ti panagayat mo kanyak nga kunam. Dumano nanggat langit, ipanagayat ko kanyang bakit. Apan mo mangarod papatayin, adi leyon kin adi ulag ita. Ano? Nagmauyong kan samot din bakit? Abnormal samot tayo, data panunot mo. Takay, wan, tulungan ka na. Naatake ni Musang. Wan nga, rot may kinatatulungan ta. Ni Musang nga karubat ang atis Musang. Ay nga ako, salsilpong ka manan. Lupay ah. Imbis nga agkapita mo, taagis istorya ta. Nakakikuha ka man ta silsilpon mo. Atis istorya talat ha, bakit? Ayong gam lakay. Daya. Diba, permiti panagayat mo kanyak nga kunam. Ay, kitwin ang bakit. Dumano nanggat langit, ipanagayat ko kanyang bakit. Kasta kakalab bakit. Lab na lab. Talaga lang mo ta. Sobrang nga pinakasarang ka. Nya ngay nga rod, ti kayam nga aramidin para kanyak lakay. Ay, kayak nga aramidan amin para kanyang bakit. Kasta kakalab. Talaga lang mo ta. Pabor mang garod lakay. Talaga nga ayatun lang nga perme. Ay, win, bakit ka? Anyaya data nga pabor, nga pamanagnag, iti panagayat ko kanyam. Walakay. Apan mo mangarod papatayin, adi leyon kin adi ulag ita. Ay na, nagmauyong kan samot din bakit? Kanya gapon nga ipapatay mo kanya ka, data narorungsot nga ayaw pa yun. Ay na, apo bakit? Abnormal samot tayo, data panunot mo. Ay na, apaw, agkidaw ka lang mutin, ati sa bali nga paburin, bakit? Kanya mo data pumapatay, tinarorungsot nga ayaw pa yun. Sige, garod. Mutim kaya ajay, mataklatan. Nyagrad. Lukatak mang garod ta messenger mo. Alak mang garod ti password mo ti Facebook. Na! Ay na, ayan na tao, itagita nga narurungsot nga leon ken ulag bakay. Taapan ko papatayin na yun, itamit na yun, mapan ko ngurung-ngura na yun, kasta kakalab bakay. Nakay, nabayagan ni Musang. Naatake ni Musang. Musang? Ni Musang. Ni Musang nga chismosa? Naatake mo rin doon. May ka na. Naatake? Yan, tulungan ka na. Naatake ni Musang? Wan nga, may kinatatulungan ta. Ni Musang nga karubat ang chismosa? Ay, tagarutin ata itaray ta di ka adaywan nga ospital. Nya?